Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. May pagdi lang muna ko mapaulig lahos. Nga numreg mo istar pa kog laing tulok adlaw din syudad. Di apa bitaw ko gift certificate sa laing hotel. Ha! Askag makahuna-huna si Pipi nga mo extend sa syudad. Tua para ba to'y laing gift certificate sa laing hotel da? Ay, pagka... O, unya, magkita pa gyud sila sa iyang uyab sa una nga si Angela. Mas ni gwapa man nun siya nga naidaran na gring. Ah, matay buhato ng Piping. Makasa gyud ko's Ginoo. Pasaylo alang gyud kong daan, Ginoo, kung magbinuang si Piping nako. Unsa jud ka no? Di lang gyud una ko mopauli. Ako na lang pahibawon si Milagre nga to ako nag-istar sa Lucky Hotel. Asawas bayi. Adagi dadara pa yagin ni na akong gift certificate nga card. Baya ni mo, Felipe. Wa ka na makaila nako. Nakaila pa bang gani ko nimo nga mas nibastay ang imong daong? Haskan no? Haskag magkita na sa aming anghila. Unya, magkasinabot mig balik. Hala, uy, kagilok. Haler. Bay, na may mga vans dito sa unahan. Basigarahan kang magban na lang. Ah, ha? Van ba? Kung dito ay. Ban? Hmm. Ah, kuan, una-unaon pala ako. Isturbos nito, hana eh. Ay, nindot na unta ko padul nga itong akong imagination. Sa, imagination? Dugo ko ha. Imagination na dako no bay. Eng! Ay, hala, uy. Wa pa man ang sunod nga biyahe sa boss. Ah, to rin mga van sa unahan. Mag-van na lang ka ko, no? Kapoy na masaglakaw sa unahan, uy. Unsa na sunod biyahe, Inday? Si Felipe. Oh, tingali magkasaki misa. Oh, tingali magkasaki misa, boss. Ah, mag-van na lang jud ko. Bahalag mulakaw pa ko sa unahan. Magdali ko. Samtang wa pa siya makabantay nako. Muhuwat sunod biyahe? O magban? Or i-extend na lang din hi syudad? Libog sa kuda. Pero tingali niyag mabalakag maayo si Milagring kundi ko mutong nga rong adlaw. Unsa kay may buhaton sa? Pero ngano mo rin babalaka siya? Ngano bitong iya kong gibiyaan? Ay, so may buhaton ako ha. Ay, kadugay pa sa mudagan ning van, uy. Ah, Dong, di ba ta mo larga? Ah, kuwang na ko sa ma'am, kuwang na ko sa. Pero kung tapla ninyo ang usa ka pasahero, ah, larga na yun na. Arugante. Usa na lang, usa na lang. Larga na ta. Oh. Naa na gid ay, naa na gid. Kalarga na kita ani. Ah, sige gamay, sige gamay. Pasakyas manoy aron makalarga na ta. Gamay lang ha, gamay lang, gamay lang. Si Felipe. Tupad pagyud na ako. Mulingyo ko. Ah, sirhan na to ha, sirhan na to. Ah. Pagkadimalas ko baya. Ngano nagkasakay mami aning kanahan. Nagtupad para bagyud mi. Ah, okay ra ka diya, ma'am. Wa ta ka mapiitok maayo. Ah, kini larga dayon. Kay nagpaabot na to akong pinalanggang asawa sa amo, gimingaw na tugmay nako. Kamay lang tuklon ining kanahang dako. Ma'am, asa masag ka manaog? Pusit pa yan ang tawhana. Eh, mapagtugtog ko be. Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin, na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamali. Ah, ay, may tricycle ay. Ah, pwede ako'y daplindong. Uy! Nang milagring! Oy, ikaw manggod ay nilulong. Abi ka mo bag nang bi. Ah. Ay, giatiman nimong mga hayop long. Oo, nang. Ako gud silang giatiman bisan mga hayop sila. Ah, uy, eh, mulapas ka na sa inyo dong. Okay ra nang. Laos lang ako sa inyo. Ah, wala gis kuya. Nidiretso sa simbahan? Ah, ay, nabiyaan sa bus. Ha? Ah, binuang. Nabiyaan lagi. Ha, ni CR pa man. Ah, niya, ang bus nilarga naman. Di nabiyaan. Karbusa sa ning akong katupada. Di man mo tubag istorya. Ikatulgan noon ko. Sali na kay humot. Mutanaon ta ko siyang dagway pero nagtabon magbandana. Murag nindot pamation iyang bukton na may dapat kong bukton da. Ah, batra ko gamay aron makasandig sa gamay nako. Oh, Lord, huwa ko man yan, sing ha. Gusto lang ko nga makomportable ang iyang pagkatug. Ay, ginoo ko! Nga, ano di ay? Ang hila! Oh, Ang hila! Ikaw, Rene? Ah, oo, okay na ka? Okay naman. May nikalit og labang. May nalanggan ni kinakabrik rin ang driver. Mao day nga wak ka mutubay ganina. Nakabantay na day ka nga ako ni. Nasuko pa gid ka nako. Ayun pa sige pangutana. Samok. Ay, nga nana day kag pangutanon og tao. Kung laing tao, dili. O sa ato pa nagdumot pa gid ka nako. Wa ko magdumot kay sa na. Pero nganong di man ka magigstorya nako? Oo, sa man ni. Di ba nag-istorya man ta? Aw, kana ba untang istorya ba nga kanang dili ba pinasuko ang tunada? Kalimtan na lang gud nato ang mga nahitabo sa una gud. G? O si G? Ay kog i-G, ha? Mao ba yan ay akong tawag nimo sa una? Angie, G. Kalimtan man ka to natong sa una nato. Nganong nag-G man ka? Ha? Nganong nag-G ka? Kalimtan tong nag-G ta. Aw, uday na. Ah, sige, ang hila na lang yun. Kumusta naman ka? Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin, na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamali. Wa ka to malain si kuya nang. Aw, nalain gyud to. Ah, pero sige lang, pasabton ra to nako. Maayo! Nang Milagring? Uy. Uy, Daylida. Dali, so diri day. Itod lang ng sira nga, wa man ay lock day. Gisundan gyud ko nang da. Hi, Nang! Oh, naalagi ka? Na, imo kuno siyang gisundan ay. Hala, no? Ngano kang sundan na nako siya? Ako manghag nakakita nimo nang asa rin si Kuya Piping? Yang gibilin sa syudad. Ah, nabiyaan man sa bus day. Unsa? Kun mo tunga gani to ron, awa to mangluod. Pero og dili gani, nagluod gyud to. Mao ba? Ay, Nang! Maoding na ako kay naipahatag si Mama. Wala man ka magtarong og lingkod. Kadit ha kay mo irog ko aron makatarong ka. Ayaw na, ayaw na. Kisamday mo nga tuon sa bugo. Ako anak. Ah, namin niya og taga didto asa dapit. Kinala ba gitubagon na ako imo mga pangutana? Ah, pwede ra sag dili. Asa man imong bana karon? Ikaw ra laging usa. Ikaw naman gani sang usa. Oh. Oh, dahil parehas na ita. Dili ta parehas. Oh, di na ita parehas. Oh. Ngano ka? Oh, ngano man ka? Okay ra, okay ra. Narakoy tambal. Nito ka na nga akong hyper. Ing ano jud ko basta ma-stress. Kano nagsugod? Wa man na sa una. Mahimo ba? Ayaw na pa sige hisgot sa una. Sorry. Asa ba akong tambal? Murag wa man ako mada. Nangluspad naman ka. Wa gyud ako mada. Wa gyud. Na-stress na jud kog samot. Ah, dong dong, ihunong na ko sa imanan sa mga van din hibi. O sa min dapita, kay mobalik lang ko sa syudad. Kuyugan lang ti ka. Ah, ayaw, ayaw. Kaya ra nila ako. Nay, bro, Sir Bilal. Aray. Duha manaog bay. Ah, ako na lagi. Kaya na ako. Adto na lang tag ospital na. Ah, dili na, dili na. Mangita lang tag butika aron kapait kong tambal. Mawaran ni kon makatumar na ko. Oo, lingkod lang diha kay mubarag ka. Tuway butikas at bangay. Ako na lang be. Ako na lang adto. Unsa may pangas tambal. Oh, oh, mawa na ka ng sakit nga nakatumar ka sa tambal? Mawa ni ka ng taon-taon. Salamat. Oh, way sa pa yan eh. Lalangan ka samot sa mong biyahe. Away problema. Unsa man kaya na nimo? Kay mulahos ka sa bugo o mobalik ka syudad unsa man. Mubalik na lang ko sa syudad. Tawagan ko lang akong anak nga wa ko mulahos. Kung mao na ihatod lang tikag balik syudad.